Higalayson, may buntag ka na tong tanan, aniyan usab kita sa tong katapusan nga pagtuon sa Book of Corinthians. Ang kinatibuk ang mensahe nga atong gisummarize o gikotlo gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 15 sa unang Korinto. Higalayson. Mga kong dispensa sa mga nagulat sa tong live gahapon, sa mga nag-review, kasagaran mag-review tungod wala ta gahapon tungod short ta sa oras. Unya dili po kompleto ang ato ang summarize. So karon ni Higalayson, ginagmay lamang kini nga atong gikotlo nga summarize sa ato ang pagtuon karon sa Book of Corinthians, ug sa gihapon ako magapanghinaot nga unta makakuha kita og mga pagtulon ani ini. Sa dili pa ni nato pagambitan, magampo una kita diha sa Ginoo. Lang itong amahan, salamat ini kabuntagon, salamat sa imong gugma nga din ikaw nagpakamaayo ka kanamo. Sinsa kayo Higalayson kay nawala ta sa ato ang live, pero nibalik na ang signal, mahinaot ta nga magpadayon ni siya Higalayson. So, ang una nga punto Higalayson nga ato ang pag-ambita nakuha nato nga gipahayag ni Apostol Pablo sa tibok libro sa unang Korinto. Higalayson, sa kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 21, gipahayag ni Apostol Pablo ang mensahe sa kaluwasan pinaagi kang Kristo, which is una nga gipahayag ug gilaygay ni Apostol Pablo nga wala gayon laing kaluwasan kundi pinaagi lamang kang Hesus. Nga ang kaluwasan ni Higalayson makaplagan lamang diya kang Hesus. Tungod kay ang mga katawhan ni Higalayson nga wala motuo kang Hesus, naguna-una man sila nga binuang ang maong mensahe. Padayon ta diri sa bersikulo kapitulo 2 sa bersikulo 13. Gisaysay ni Apostol Pablo nga sa atong pagpahayag sa pulong sa Dios pinaagi gyud lamang sa giya sa Espiritu Santo, which is sa atong kaugalingon ni Higalayson wala kay tay kaugalingon nga mahimo nini. Nga iyang gipahayag Higalayson nga sa una niyang pagpahayag pinaagi kang Kristo lamang makaplagan ng kaluwasan, ug nga sa atong pagpahayag sa kaluwasan ni Higalayson dili niya tuwa kundi usa kini kagiya sa balaang Espiritu Santo. Padayon ta sa bersikulo 3, ang pagwali dili ang pagpaila sa relihiyon kundi pagpaila kang Kristo Hesus. So gipahayag niya diri sa kapitulo 3 sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 10 nga sama sa batid nga magtutukod gipahimutan ko ang patukuranan apan lain na unya ang magpagtukod sa balay din hiniini. Ingon siya apan magbantay ang matag usa unsaon niya kini pagtukod, kay ang tanan nga pagatukuron pagasulayan man gayud. Pag-abot sa bersikulo 11 niya kay wala na laing patukuranan, gawa sa napahiluna na nga mao si Ginoong Hesukristo, which is gipahayag ni Apostol Pablo Higalayson nga wala gayoy laing patukuranan diha sa atong pagtuo ug pagpahayag sa mensahe gawa sa atong Ginoong Hesukristo. Padayon ta diri sa kapitulo 4 sa unang Korinto, gipahibalo ni Apostol Pablo nga dapat angay natong batunan ang pagtahod sa mga nag-atiman kanato, which is ang mga pangulo Higalayson, which is usay ato makita ang mga Higalayson dunay kanang gitawag nato pagtagad nga labaw-labaw Higalayson. Miguel, shout out brother Join Milio, salamat sa imong pagtan-aw. Dunay paglabaw-labaw Higalayson sa pagtahod nga makita ta nga ang usa dapik sa usa ka leader, ang usa mas nidapik sa usa nga leader kay mas ganahan ko ani nga muwali. Gipahayag ni Apostol Pablo nga kining tanan ingon sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 nga to sa sit. Kining tanan Higalayson. So atong balikan na. Kining tanan nga nagsulti sa pulong sa Ginoo, ang mga leader Higalayson usa lamang kasulugoon sa Dios. So sama ni Apostol Pablo ug ni Apolos. Nganingon ni Apostol Pablo, si Apolos ug ako usa lamang kasulugoon sa Dios. Padayon ta diri sa bersikulo 5, gipahayag or sa kapitulo 5 rather, gipahayag ni Pablo nga ang okay, pasensya kayo wala gyud na signal Higalayson, wa gyud tay mahimuan ni. So padayon ta Higalayson, gipahayag ni Apostol Pablo Higalayson diri sa kapitulo 5 nga dili nato batunan ang pagpakighugoy-hugoy sa mga dili magtotoo. Unsa man ni pagpakighugoy-hugoy? Kung baga nakigkuyog ka sa ilang gibuhat Higalayson nga kalibutanon. Ang pagpakigkauban sa mga dili magtotoo Higalayson usa siya kadako nga impluwensya sa imong pagkakristohanon. Tungod kay dinhi man dapita Higalayson
mawala ang imuhang pagka dasig diya sa Ginoo. Muna nga maingon ta mapulihan lang Ginoon og kalibutanon ang imong mga panghuna-una. Pero higala igsoon, nagdepende po ni sa tao kung giunsa niya pag-atiman ang iyang pagkakristohan. Padayon ta di sa kapitulo 6, gipadayag ni Apostol Pablo nga likayan ang panagbingkil-bingkil. Kaya ang mga katawhan ni adto higala igsoon didto sa Korinto, dire sa Korinto kapitulo 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 7, nagkinihaay man sila. Sumala ni Apostol Pablo, ang inyong pagkinihaay or panagbingkil-bingkil mo'y nagpaila nga dili kamo mga magtotoo. That's why kita igalaikson nga mga magtotoo dapat likayan ni nato ning magbingkil-bingkil ta, do na tay pagpanghiubos. Likayan ni nato igalaikson. We need to find what is the good para sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Unsa ang makaayo, unsa ang maayo nga pagabuhaton. Now, padayon ta sa city, naghisgot si Apostol Pablo sa kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 6 nga unsaon pagkinabuhi sa mga minyo. So nasi gipahayag diri galikson mga 15 nga mga kapagtulunan nga gipahayag ni Apostol Pablo nga ang minyo kinahanglan dili mo bulag sa iyang asawa ug ang bana dili mo bulag sa iyang ang asawa dili mo bulag sa iyang bana. So ato makita nga ingon ni Apostol Pablo kinahanglan pud nga atimanon ang kaminyoon. Dili pwede galigsoon nga magpatas anay og garbo kay kung magpataas mo gud ang usag-usa dining dapita mapukan ang ato ang pagtuo diha sa atong buhing Dios. Miguel shout out Pastor Roberto Duran. Salamat sa imong pagtan-aw Pastor. Manghinaot ko nga mapanalanginan ta sa minsay ni nga kabuntagon. Alita sa kapitulo 8 Galekson. Gipahayag ni Apostol Pablo ang pagkat-on or ang paglikay sa pagkaon sa mga hinalad sa mga Dios-Dios. Usa ni siya galigsoon nga bantayanan nato ang mga Kristohanon nga dunay mga gihalad sa Dios-Dios, kinanglan nga di ka mukaon ani kung wa ka kabalo or kung nakahibalo ka. Pero kung wala ka kabalo, mo ni kuyaw higaligsoon. So ingon ni Brother Emilio diri, amen Pastor. Ni Pastor Jiran diri ingon siya maayong kabuntagon Pastor, have a blessed Wednesday, maayong buntag man kanimo Pastor. So padayon ta ingon siya diri nga likayan nato ang pagkaon og mga hinalad. It might be mukaon man siguro ta, pero kinahanglan nga magampo ka, ampuan nimo siya. Kaya ang pagampo mao ni siya nakapabalaan ni galigson. Good morning Inday Juanico Marian, salamat sa iyong pagtanaw. Ingon siya, good morning Pastor, good morning man kanimo Inday. So padayon ta sa bersikulo 9, naghisgot si Apostol Pablo sa mga katungdanan sa mga sulugoon sa Dios. O sa siya, kining katungdanan sa mga sulugoon sa Dios, unsa may katungdanan? Ang katungdanan sa mga sulugoon sa Dios, magwali, mabitan ni galigson, usay magilty ta kay nagtrabaho maguta. Pero noon, makabuhat man sa Sabado ug Domingo, but we are just still praying galigson. Nga unta ang simbahan makahimo na sa pagpakaon sa atong mga leaders, mga pastor, kay unsaon ang atong simbahan dili pa man gyud ingon nga makasuporta alang sa mga financial needs sa atong mga pastors. That's why as a pastor, ako na pag ko'y trabaho galigson karon sa Sabado ug Domingo ra ang akong bakante galigson. So padayon ta. So kung imong tanawon, ang gipalihag diri sa 1 Korinto kapitulo 9 bersikulo 13 nga ang kadtoy galigsoon nga mga nag-alaga diha sa templo sa Dios nagakuha sa ilang pagkaon diha sa templo sa Dios, which is kung alagad ka sa Ginoo diha gyud ka nagkuha sa imong pagkaon, which is di naman ka pwede nga manarbaho go dapat labi na higaligsoon sa uban nato nga mga company karon kay compulsory gyud na trabaho sa Sabado ug Domingo. Apan salamat ko sa Ginoo higaligsoon nga giyatagan sa kunya og pabor. Siguro nakakita ang Ginoo sa akong panginahanglan, giyatagan sa niya og pabor nga wala tay Domingo, wala tay holiday. So ino ana igalaigsoon. Ingon ana kamaayo ang Ginoo sa kinabuhi. No, padayon ta igalaigsoon sa kapitulo 10, paglikay kamo sa mga Dios aron dili mamatay o dili kita makaangkon sa kamatayon. Kay ngano man gud igalaigsoon, kadtong mga tawo nga nagsimbag mga Dios igalaigsoon kun imong basahon ang 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 6 ngadto sa 9, dihay usa ka adlaw higaligsoon nga niabot og 23,000 ka mga tawo nga nangamatay tungod sa ilang pagsimba sa mga Dios. That's why we believe higaligsoon na kita nga mga Kristohanon naglikay kita sa pagsimba nini nga mga Dios. Unsa man ni nga mga Dios Pastor? Una, specifically speaking higaligsoon mao ni siya ang mga larawan. Kanang imong gikulit nga larawan, imong gibutang sa altar, gidagkutan og kandila, imong giludan, giampuan, nagampo ka diha.
usa na siya kapag simbag Dios. Ikaduha nga klase sa pagsimbag Dios. Kanang mas priority nimo ang imong kaugalingong kalipay ug dili nimo priority ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Unsa man nga kaugalingong kalipay? Pastor, usa niini kanang kanunay na lang ka nga dili mo simba. Kanunay lang ka dili mo apil sa Bible study. Kanunay na lang ka nga dili mo basa og Biblia. Kanunay na lang ka nga dili magkat-on. Dihang dapitay galegson usa ni siya ka klase sa pagsimbag Dios. Ikatulo, kung priority nimo ang imong trabaho kaysa imong pagsimba sa Ginoo nga miyong ka nga Domingo maron ting Bible study maron kasabot ra gurong Ginoo kay kinahanglan ko mag-overtime kay needs ko kwarta. Usa ina igalegson ika upat igalegson, ika-upat na ba ta? Nga okay, padayon sa ika-upat nga ba ni galegson kung ika-upat na ba ni nga ang ika-upat nga ba ni galegson kanang nakadawat kag panalangin gikan sa Ginoo pero wala kay gibalik sa iya. Just like for example, ang imong kusog nga nadawat sa Ginoo, that is blessings. Okay, pasensya kayo galegson, padayon ta. Wala gid atong signal, pero padayon ta dili ni babag alang sa buloton sa Ginoo. So usa ni siya galegson, ang ika-upat mao nang kanang nakay nadawat nga panalangin wa kay gibalik sa Ginoo. Sige nang tag-receive, wa tay gibalik sa Ginoo. Ay pastor, kanang kasabot ra gurong Ginoo kay kinahanglan mo ko dili ingon ana igalegson ang Dios. So padayon ta di sa 11, ningon si Apostol Pablo sa kapitulo 11 sa unang Korinto nga kinahanglan makat-on kita sa pagsunod kang Kristo pinaagi usab kaniya. Ingon siya, follow me as I follow Christ. Kinahanglan ni galegson nga makat-on kita sa pagsunod, sumala sa kabubuton sa Dios, pagbuhat sa kabubuton sa Dios, pagwali sa pulong sa Dios, pagpaabot sa minsay sa mga balita ngadto kanila. Padayon ta di sa 12 galegson. Gisgutan ni Apostol Pablo ang mga mahitungod sa mga hiyas nga espirituhanon. Kanibang mga gasay galegson nga makaingon ta ingon sa unang Korinto 12:4 nga parihas rata kita duna parihas rata gasay galegson. In fact makaingon ta nga laylay ta gasa